adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sintay, 40 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga Sambag 2, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati kada mukaon ko. Aron ni sabtan, sugdon ko sa diyang na ako'y giayo sa among bahay. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, nalasad ka na. Nanokdok na sad ka ng mga bumbong diha. Saon, nagsugod naman sa nig-anay dining dapitagod. Ipapanday na lang lagi na nato. Ay dili lagi. Mahal na kay bayad ang mga panday ron. Pila ram sad god ni god. Kaya ra kay ni nako ay. Bantay bitaw ka ha. Oh, ausa man ka. Di ko kupo gibog apelo Sapa kay kasing kubo. Ay, ginotoy ko dong ay. Wala sa siguro ka magbutang og labakara sa imong likod. Ay, nagbutang manggod ko. Magkuha kong labakara. Tapuhan ko ng singot sa imong luyo. Salamat dong. Manihapon na ta. Dali na day. Gitawag na ta sa mga anak. Sige dong. Wala sa kang patong papa mo? Buta na ginahan ni mo ay. Gahi kay ko sultihan. Ma, naanasad ka ana ha? Tingali ko yun, nalimot ka. Kausa ka hikayin anak, gitabang ka na mo kay naglisod ka kinhawa. Mabitaw na isultihan ko niya. Ay da, wala manggod. Gamay raman tong akong gidok-dok. Isa na, unsa niya ka? Diligi ka pwede mahago o maayo. Gignan ka na ba ya, ha? Paminaw, good? Nala, ulagi. Kamugyod. Sabta mi ma. Ikaw ra ba mong yun-na-una? Ay, ulagi. Ano naman saan ka? Ay, wala. Nadunlan lang ko. Paligog tubig, be. Nga naman ko eh. Maglisod kong ginawa. Nanilihig na gani. Lisod ko di ginawa niya mura sa kong nalipong. Dangon ko niya ako pa panilihig eh. Pahawayo na ako. Musod ko sa bayaran. Makainom kong tubig. Ma, nansa ka? Huwag ni mo. Ha? Ngano gani ka? Ganina ba naglisod man ko ginhawa day pero aron arang-arang na nga nagkainom kong tubig. Huwag ni mo ma. Ipacheck ko nota ng BP ni mo ni agaw doon ni Pi. Taas yung BP si Auntie Gaw. Daan pagit ko. Nang kay gimaintain Auntie? Wa man do. Alin na lang no. So ay mo pangayo sa barangay. Kaysa kung nahibawaan, muhatag ka mas nagtambal para sa high blood. Kapila na ko sigig pugo sa akong bana og anak nga magpa-check up kuno ko aron matanaw kung unsa ning akong gibati. Pero ako may dili kay anugunan lagi ko sa kwarta, labi na kay lisod mis kwarta. Among anak ramang gyud nangita god og kwarta para namo. Siya mo'y nagbuhi namo, kay ako di na man ko pwede manarbaho gyud kay dali man kong hangakon. Unya ang akong bana pod mao'y gisaliga na lang sa akong anak nga mo'y mobantay nako kung mutrabaho na siya. Kay mabalaka man gyud sila nako kung ako rang usa sa bay kay tingali ko no simba ko unsa unya'y mahitabo nako. Unya, Ma, okay ra ka? Nagtimi-timi lagi ka diha. ano man ni mura man kong maglisod og tuhon sa akong kikaon. Ma, Day, kuan, okay ra ko, okay ra.
Sure ka? Oo, lagi. Okay ra gyud kay ko day. Kaya nung di naman lang ka musulti sa atong anak, karon nga papacheck up na mo. Eda, ay ko kumusulti sa atong anak ko eh. Nilala ko yung sweldo anak niya. Niya siya pa nagpakaon nato. Siya pa nagbayad sa bilog kurente. Gihapon. Kung nasa sa pagpatambal na ako, gihapon. Niya sa naman lang mahibili niya. Ay, sintay. Wa naman sad kay ko nabalaka ni God. Kay dili man ni pirme. Nalang gimahigayon nga kalit kung dili makaginhawa. Unya, kanang maglisod kog tuon usahay. Mao ba? Ay, yung sa magikan ng kibati ni mo sa? Sad yun ko mahibaw. Oh, di ang malay ka, auntie. Ay, nasikreto ko ganin ni mo dong eh. Kay di ba nurse man kuno ka, no? Dili pa, auntie, uy. Pero, nurse ang akong gikuha ang kurso. Dong, ayaw pa yung saba sa akong anak ka nga ni anay ko ni mo. Magpa-check up unta kog balik sa akong BP. Oh, sige, auntie. Nga naman di ay. Doon na kailaing kipamati. So far, okay imong BP ron, auntie. Nga naman nagkaroon na mang kadi ay nga magka-BP ka ron. Ay, ako lang gisiguro dong kung naabay kalambuan. Kay nakapangayo ang kong tambal sa barangay para sa high blood. Oh, mayo noon, auntie. Pero na ako'y usang nga wa isulti sa akong anak dong ngayong igagaw. Pero huy, ayaw ba agad saba niya. Mamianay ko nimo. Di lang ko gusto nga mabalakas yan ako. Eh nga naman di, auntie. Kuan man ko dong pa. Maglisod kog tuon lagi sa akong kanon. Sa kunsang pagkaon na. Kapila na gyud ni mahitabo. Mamura kog madunlan kay lisod iton. Mura bag nga ay magbara sa akong tutunlan? Mao ba, auntie? Dong eh. Doon na kay idea kung unsa ka ni. Doon ako'y duda, auntie. Pero, mas maayo yun kang magpa-check up ka aron sa pagsiguro. Unsa may duda nimo ini dong? Basin og, waiter na, auntie ba? Isa kong tanaw sa dunyo sa imong liog. Murag, nidak ko kumpara atong last nimong anhi. Dili man nun obvious, pero nakabantay lang ko ba nga murag na yo'y something sa imong liog, auntie. Ug tingali, mao na hinungdan nga maglisod kag tuon. Dong, Mong auntie, mas maayo yung magpa-check up ka. hangtod karon, wagid ko musulti sa among anak bahin na ani kay mawawa raman sad god. Og dili sad ko gusto nga maghasol niya bahin ani kay basig maproblema ug asa siya kwarta para pa-check up nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, ngano maglisod magpugtuon kada kaon nako? Posible ka nga goiter ni? Kung goiter man, unsa mahinungdan ani? Ikaduhang pangutana, kung tinuod man nga goiter ni, posible ba nga mudako pagiding akong liog sama anang uban nga naaani? Kung ko makabantay nga murag nidako akong liog, pero na-conscious na kog sugod sa diyang giingnan ko sa akong pag-umangkon. Ikatulong pangutana, dili ka tungod ni kay kuwang sad kog bitamina sa akong lawas, maong kalit lang nga nigtungan ning nako. Nganong maglisod man sad kog ginhawa usahay? Unya, dali pagyud kong hangakon. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Kung sabay angay na kong buhaton, doon na ba mo ikatambag nako nga pwede dili ko mugasto og dako? Doon na ba mo ikasuggest nga tambal sa pagkakaroon lang mintras wa pa ko nakapa-check up? Asa man ko pwedeng muduol? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sintay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako.
psychological, emotional ug behavioral kay usama nako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klase ring pamaagi mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dito sa buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you will never speak to anyone more than you speak to yourself. In your head, be kind to yourself. So we have to love ourselves before we love other people. Depende na sa imong priority. No? Alright? So ato magtatampo ka na lawa, si Sintay. 40 ang edad, minyo. May usa ka anak. Taga-Sambag dos. Luyo na sa Vicente Soto. No? Musta naman dahil mga taga Visitacion Street. No? Mga Abila family, mga Abilia family, mga Samura family. Diya sa Sambag dos, bubag or batong nasunugan. No? May matag na okay na mo diya. No? Siya ipamati sa iyang lawa si Sintay ug maglisod siya mukaon maglisod og tulon sumasa na batin kay sa drama. Sumayog pagpaminaw diha ni si batoy silinga ni Mino Gabisay si Mino Gabisay diha sa Bunbon no na kay silingan diha si Tismel Caballero Barliso nga naa ni siya karon sa Kuwait regards mo diha sa Kuwait no balo ko daghang kayong mga listeners nato diha sa Kuwait si Master Sergeant Roger Tundag sa Asagra Tundag Asagra diha sa barangay Talanusa Poblasyon Margo sa Tubig Midilin Cebu Rustom Panugaw, musta naman DC Madrigal diya sa Liluan. O mga DOH, TRC boys sa Wagas, Bren, Marson, Audrey, Loberas, Jeffrey, og Tampos, Elizalde. Musta naman mong mga taga-Tagbilaran City, si Gerald Del Urupan sa Batong Hinog, Tagbilaran City. Going back to sender, si Sintay, unang pangutanan ni Sintay, ngano kuno maglisod siya og tulon, gwiter nakaha ni, unsa may hinungdan. Well, ang kining thyroid gland, nanay sa atong ubol-ubol, nanay sa atong tutunlan, no? Nanay sa atong tutunlan. Kunya, kung naay problema ani, siyempre, maapektuhan ang imong pagtulon. Unsa may hinungdan kuno niya ni, kasagaran kung naibalaan, kung kulang kag iodine, magkaproblema ka sa imong thyroid, no? Nganong unsa may role aning iodine nga kanang makuha nato sa mga seafoods? Ang kanang iodine, importante kani siya sa pag synthesize sa thyroid hormone sa atong lawas. So dili ma-synthesize mo siya first step sa pag-synthesize sa thyroid hormone, which is very important sa atong bodily functioning. Kung walay iodine. So manang mo recommend mo katong mga naay mga inganing problema nga mukaon mo og daghan ng mga seafoods kung kulang mo og iodine. Napoy mga problema po nga tag-as po kayo og depende lagi po. Anything in moderation is good. Either high or low, problema, no? So mo na ang hinungdan sa may mo help maganding ning thyroid hormone sa atong body temperature, metabolic functioning mo ni siya, no? So kung kulang ka aning thyroid hormone mo nang mudako ang kwan mo atong gwiter, no? Ano siya duwa ni ka lobes ang atong thyroid gland. Located ni siya na sa atong ning gitawag natong trachea. Highly vascular, meaning daghan ni siya blood supply mo lagi og mo enlarge ang imong kwan, ma-diagnose ni siya. Maklaro ba ya? Bisag dili ka doktor, maklaro ba ya kung dako ka og thyroid gland or goiter, na? Kung sa mga kuno nga mga vitamina ang kanon para nga masulbad ning problema. Sa gingon mukaon mo og mga iodine rich food. Kunya moinom na lang gyud og tambal unsa may resita sa doktor. Sa mga kasagaran ni resita namo, naa may mga prepared nga mga tambal ni ani, mga nanay may mga ako mahinumduman ani kaning metimazole. Metimazole mo na usa sa mga resita namo sa mga naay mga problema. Usa may mga tilimadon kung
naa ka na ni mga problema sa thyroid. Naa kay ingnon ta problema sa imong memory. Murag di nakakapokus, dali ka kapuyon. Uga ang imong panit. Lisod kang ginhawa. Ang imong busis harsh, murag sa may harsh binisaya, murag kurog-kurog, ha? Kunya kato sa mga babae, para nimo mimi, awa pa man ka magminupos no, 40 pa man ka. O sa sintay, kining mo apekto ang among menstruation. Na mga panahon nga dili ka mag-menstruate. Unya uban na ni na ay problema sa pagdungog. So manay mga tilima doon, no? Kana ka na mga problema. Sunod lang concern sa mga himuon, sa may tambal, sa mga doktor nga dulon. Okay? Internal medicine doctor or endocrinologist nga doktor. Mo'y mong dulon ani. Natay din ni sa Cebu City. Naman ka sa Sambag, dos. Diha sa Vicente Soto. Natay ang mga internal medicine doctor nga pwede ni mong dulon. Nila nga, Doc, i-refer ko ni Dr. Rene Obra kay magpa-examine ko sa akong goiter o sa akong thyroid gland. Kaya na mga dagang tambalan ni. Mga hormonal therapy, no? Nga levothyroxine, na mga hormonal therapy, mga i-prescribe. Alright, tinanta kasabot ka sintay dahil sa Sambag dos, mga Bilarmino family, musta naman mo diya. Ngadto sa libuan, millions nga naminaw na itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing our RMN program. Taas katag-greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Ayaw di mo kalimot pag-follow dahil sa akong Facebook account, Dr. Rene Obra. Para nasa ko'y fans. Nasa ko'y kapangambog. Nasa gupuday ko'y fans. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabay na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mimi, 40 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Maranding, Lanao del Norte. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa amiga sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang una ni nako siyang nakitaan nga gidha sa akong anak sa amo ug nya naghilak. Ingon ini ang panghitabo. Salamat sa mata. Nakikifriend gapon ka na ako bisag kutuon kaayo ko. Pautan man ka mapilkod. Katong mga nangaway nimo, saktis to sila oy. Wa man gutoy lingaw. Samantha, kaysa man na imong kuyog? Si mama. Dali, ipaila-ilat ka sa akong mama. Ma, si Mapildi ay akong bagong friend. Ay, ate. Kaog maayo. Salamat Tagadiin man day kaday. Naaraamo sa unahan Ano ba? Karon pa magut ko makabantay nimo din he. Okay, bako naman sang nadawat si mama nako din hiti. Kay katabang man siya na dias unahan, unya isugod naman ang tag-iya nga ipagamit na mo ang hawan sa gawa sa ila. Maong ni anamitin hipuyo. Mao ba? Hawan? Ote, ikot lang gud nga naami katulkan. Wa man sad may mga gamit. Dili man bay ang naa sa gawa sa pay sa amo ni mama te. Hawan ra unya na ay atop maula. Iko nga dili mi mapasa kung mag-uwan man ganing. Di kaluoy ko taon ninyo. Naanat naman mi te. Luoy kit bitaw sila mo. Ang
Unsa ko palikoon si Mapel kini sa ato, ini ko man namukaon. Uy, nga daw kong dili. Kana pa, malimpyo mo. Naluoy mangkus kahimtang sa bata dong. Ya, unsa may plano nimo? O man. Pero kung mani siya sa ato, ako yung pakanon. Kay gawa sa daot kayo. Katabang ron sa dekunong iyang inahan-unahan eh. Maluoy bitaw ko magtanaw kay wag kyo'y proper hygiene ba? Di sa tamang ka-blames kinikanan kay ultimo kuno sila. Tagsara masag kuno maligo tungod lagi sa kawadon. Babali ay? Uy, Mabel? Ano naman ka diaday? Naghilakman ka. Away ko sa bang mga bata sa unahan, te. Ha? Ano naman? Mapel, tubig sa o. Inuman ni o. Luoy kay sa Mapel ma. Kilapay og bato. Unsa? Ano naman? Gingnan siya nga hugawan ko no. Unya, luod ko no. Kay dagan ko no kayo kuto. Unsa? Suluron ta ka, Mabel. Aron makuha-kuha ng imong kutos imong o. Kaysa kung tanaw na marag ubay-ubay gyud na da. Sige, ate. Ay, kinuo ko. Unang sud pa lang gani na ko sa imong o. Napuno na manis ko to, Mabel. Katol bitaw kaayo akong ulot, eh. Naglisod ka ni kuktog ani kada gabi, eh. Di ko makatog, kundi ko mamugong kay mga tagak man sa kong sininawag sa akong liog. Unsa? Magduha naman ta ka oras ani, Mabel. Pila na ka band paper ang kong nagamit, pero hangtod ron, murugo pa magyapoy hubas-hubas na imong kutos uy. Nay, ginuka-nuka na ganin ni imong uays, kadagan si imong kuto. Maulagi, ate. Ako manggong kautunog maayo, maong nagsamad-samad na na. Unsa ka kung upawan ta kaday? Okay ra nimo? Aron mawa ning mong mga kuto ba? Okay, rati. Unya, di masukos papag mama nimo. Sa tinuod lang, imbis ludon ko sa kadaghan sa kuto sa bata, kaluoy man hinon ang akong gibati ngadto niya. Hinungdan nga gusto gid kay kung makatabang siyang sitwasyon, ilabi na karon kay daga na siya. Ug ilabi na kay mo ihinungdan nga ibuli siya sa ubang mga bata. Isip pinahan man god, dili na ko ma-imagine ang struggle sa bata kung mahitabo pang anak pa ni nako. Ako gi siya giupawan kay dili man gid matabang ang kadaghan sa kuto siyang Unya, Naluoy bitaw kay ko sa among anak, ma'am. Gusto na mo siyang ipa-check up, pero wa magin may kwarta god. Kapila na lang mo siya gipa upawan, pero inigtubo siyang buhok. Ay mabalik maghapon ang mga kuto. mao ba di sir? Oo lagi, ma'am. Ambot nga doon niyang uoy. Mabalik-balik magod ang kuto. Mabel day dili. Gipalitan ta ka og purong day, aron dili ka mauwaw nga upaw ka. Mientras tanto nga nagpatubo ka sa imong buhok, pagpuro lang una, aron dili ka sumugon. Salamat ti Mimi, ha. Puutan jud kay ka. Kamong duha si Samantha. Tungod kay buutan masab ka. Pwede man kang muanis amo ba kung wa kay kaon o kung ganahan kang maliko. Anhi lang din Tinuod ka, te. O lagi. Salamat jud kay ninyo, te, ha. Ang ni Samantha. Buutan jud kaayo mong duha. Oh, nak. Unsa man ang mga sinina nga imong gipanglain? Unsaon man na nimo ha nga naman na? Dili naman ni na ko magamit ma.
na lang ni ihatag ni Mapel. Aron na siya mapuli-puli na si Nina. May noon, nak. At least, di na ma-standby din magamit pa sa lain. Mabitaw ma, maluoy gid ko ni Mapel ma. Kay kada na ay bata nga makakita niya, mupalayo niya. Murag mahadlok. Para ko to lang gani. Samantha, Ikaw mo pa-check up sa bata? unta dong. Kano sa man mo ipa-check up? O asa man? Bisan tuod dili ako ang inahan, pero naluoy gid ko sa kahimtang sa bata. Hinungdan nga gusto na ako siyang tabangan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Uding pangutana. Unsaon man pag-remove aning mga kuto sa o niya permanently? Doon na ba'y shampoo para pawa sa kuto? Ikaduhang pangutana. Posible ba nga usagid sa makatrigger sa kuto sa o kung magsigi ka og buwad sa init? Asa man ginigika ning mga kuto? Ikatulong pangutana. Kapila namday ko nun siya giupawan, pero magbalik-balik gihapon ang kuto sa iyang o. Basta may anging buhaton ani, aron dili na magbalik-balik pang iyang kuto sa o. Ikaupat o katapusan. Unsa man nga klase sa doktor ang angay namong duolon? O pila man kay magasto kung ako siyang ipa-check up? Palihog, tabang yung tambag ko. Kini ang akong suliran, Mimi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan sa bako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema, mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, saon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga confidence makes every dressing look great. Mangilis kita. Mangilis kita. Ha? Labi na ang atong atuan kay medyo formal-formal. Ako ginang balikon. Ha? Di pa ingo nga, pinmiling ko putang siko kayo, sinaw kayo mga sapatos o ang atong atuan, bukid. Oh, yan sa adjust po. Pero ang formal nga gadiring kinal mag-ilis kita. Okay? Sa atong matatampo ko ng adlaw, si Mimi. Si Mimi. 40 na edad ning Mimi, Minyo ay usa ka anak taga Maranding, Lanao del Norte. Ang problema ning Mimi dili gini iya sumasabati nga to sa drama, problema kini sa amiga sa iyang anak. Dugay na tong panahon nakaanha gyud ko niya ng Lanao del Norte, no? Gikan mig Mulabi, nagmotorsiklo may, no? Ang atin mig kasal diya sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ako'y nag-drive motorsiklo, gikan Mulabi nga to sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang tagiya sa motorsiklo, mo'y backride kung sa dok, mukuyog ka na mo dok. Asa man day mo? Ato sa Kapatagan, Lanao del Norte. Unsa man ay mga sawa dito nga taga Dinis Mulabi. Masi kuyog ko pero on one condition ako drive sa imong motor. Sugot man. Ngadto ko, kalingaw, but nindot naman ko ang daan dito, no? May ingon ni Dr. Leo Ramirez nga taga Bukidnon, magsuruyan po ng dapita sa Davao, ng areas Mindanao, no? Musta naman dahil mga taga Bukidnon, no? Mga beloved Muslim brothers and sisters nato sa Mindanao. Assalamu alaikum. Maura po na akong naibalaan, no? So, assalamu alaikum sa itong mga brothers and sisters nga mga Muslim nga nasa Mindanao and all over the world, no? Nganto sa Middle East and all over the world. All right? So si Tuni the Dusi day sa Inupakan, musta naman day, no? So patong si Glicerio Galulo day sa Cagayan de Oro City. Ug si Porfirio Lim sa Inabanga Bohol. Mao ni permi maminaw na to atong programa. Lamat kayo ninyo ha, kay malipay na puntag na muingon nga, Dok, raminaw gumi permi Dok, para Tisbel
siya to, taga Bourbon, no? Silingan ni Mino Gabisay, Barliso, ha? Diya sa Bourbon, atuan na ron sa Kuwait. Unang pangutana ni Mimi, unsaon magano pag-remove aning mga kuto sa ulo permanently? Naabay shampoo? Wow. Masa kong nibalaan, naaman tay mga pamaagi unsaon nga dili mo tribe ang kuto sa ulo sa tao. Na remember ang kuto, ang pagkaon na ning kuto, dugo sa tao. O kuto ba sa iro, dugo sa iro. O kuto sa tao, dugo sa tao. Kung mawa ni siya sa ulo, mamatay ni sila. Ha? Di ni siya magdugay. Sa kadlaw nga wala ni sa ulo, wala siya masupsop nga dugo, mamatay ni siya. O in order nga dili sila ganahan nga mo upuyo diya sa ulo sa tao, kinahanglan limpyada ka. Ha? Kinahanglan mo mag-gel ka. Ha? Kining petroleum jelly, no? Vaseline, pwede. Ha? O naman tayo Next Ultra All-in-One shampoo nga medyo makatangtang ko na no? Ya, kinahanglan nga mo lagi na. Bisag unsang klase sa inunta infestation ng mga whatever nga mga organism sa tong lawas, kung limpyada lang ta, namagani na sila pero dili mudaghan, no? Minumdum ko katong na controversial nga tambal panahon sa COVID. Effective to para sa kuto, katong ivermectin, no? Ivermectin lotion, effective to para sa kuto. Teka, mangatol ka, di ka katog, siyempre. Hubag na ng imong kanang ulo na kinaot nimo sa imong mata, manghubag na. Ha? So, kinalang limpyado lang gud. Kanang mamatay ba kuno ning kuto sa init? Mamatay ang kuto sa init kung ang kainiton pud sa tubig kanang nagbukal-bukal na. Nga mo imong ibutang ang init tubig sa imong ulo. Dili lang ang kuto may mamatay kundi ang imong ulo mapahak, masunog. So dili maayo tingali nga init tubig ang imong gamiton. Katong akong gipangkuan katong mga gel, katong mga lotion, basta mga lotion para nga dili mo dugay ang kuto da sa imong ulo. Di pa upawan naman ko siya but ubalik naman kuno sa may tambal. Okay, upawan ka. Onya ang imong kadug pod sa inagtubo na si mong buhok, you are sharing the same pillow sa mga probinsya lagi, magdugdog man, yung imong gidog kutoon, mabalhin lang gihapon. Kung giupawan ka, wala may kataptan ng kuto. Siyempre, na po ilang pamagi, kita ko unin dito sa probinsya, magamit sila og kanang kum, kanang mga sulod, kanang tawagan kanang pino mga sudlay, nga mada ang kuto, kanang mga lusa-lusa diha. Nya, ilang patungod sa kanang tubig, makitaan ganimo nga mga tagak, diba? So, imo ning sudlayon ng imong buhok, gikan sa punuan, nga tugos pinakatumoy. Kung di pa ka nagpaupaw, wa pa ka nagpaupaw ba? So mga talaglag rin sila, mga laglag rin sila. So personal hygiene ra gid kung ikatambag nimo ani Mimi, ha? Kunya kung pananglitan gani na confirm na nga wa na kay gibati nga ayaw pagdug ng mga kauban niyo sa panimalay nga imong gituhuan po nga napoy kuto. Kaya mo balik po na imong kuto ug abtag pila ka kuan. Unsa man kurong klaseng doktor na yang doolon ay bisag kinsa nga doktor diya sa Maranding, Lanao del Norte, kabalo niya ni, no? Yung mga skin problem pwede o na derma diya mas maayo pero internal medicine doctor or any medical doctor kay baon sa itambal niya ni. So akong balikon kini mga kalamin lotion, pwede na siya para sa di na mga tol. Kanang suka, imong ikuan dili na siya effective ha. Ayaw butangan yung suka, mura na nagkinilaw nga kuan. Ayaw nang inini tubig kay mapasok ka. Maayo, ha? Naaragod na mga tambal, mga lotion nga kung naaman gani sila, di kay sila kadugay kay di man sila kapot kayo kay slippery baya og na ilusyon nya mada sila dali inagsulod nimo, inaglisudlay nimo sa pino nga sudlay padara. Alright, so hinaut nakasabot ka sa akong speaker nimo Mimi sa Maranding, Lanao del Norte. Okay, sa Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!